Hi, ako si Camille Rivera, taga Philippines. Isa ko ka Wetland Restoration Steward under sa programa sa Global Landscapes Forum o sa Youth in Landscapes Initiative. Mao kini ang mangrove forest na mao among gina-restore o protektahan karong tuiga ug sa sunod sa tuig sa among NGO. Kani ang among gabuhaton isip suporta sa mga restoration practices sa tibuok kalibutan. Among ipakita sa inyo ang maayong buhat sa pag-restore sa mangrove area. Kung kaya namo, kaya pod ninyo. Among damgo, unta magkahiusa ang tanan para mapalambo ang restoration sa Pilipinas. Dili lang padaghanay, pero kalidad sa atong itanong. Unta himuan og saktong balaod ang kabakhawan kay mao kini ang atong paglaom sa maayong umaabot. Hagit sa atong mga leaders nga mahatagan og pondo ug kita ang atong komunidad ug LGU. Giauhag nako ang kadaghanan, natagaan og importansya ang atong kabakhawan ug atong i-edukar ang tagsa-tagsa para magbenepisyo ang atong mga anak ug atong mga apo sa kinaiyahan.